Igsuon kung unsa man ang mga babag karon sa imong kinabuhi, kung unsa man kanang mga nagkontrol kanimo karon, kung unsa man kanang nakababag kanimo sa imong pagtuo ug pag-alaga diha sa Ginoo, kung unsa man kanang mga distraction nga mo'y nagpugong sa imong pag-alaga diha sa Ginoo, igsuon kung gusto ka nga mogawas ni ana, kung gusto ka nga mahimo nga gawas no ni ana, paminawa og tuuhi ang pulong sa Ginoo. Ug tumana ang mga pagtulunan sa Dios aron makagawas ka ni anang mga babag sa imong kinabuhi karon, nga mao'y hinungdan nga wala ka makalahutay, nga mao'y hinungdan nga wala ka mahimong suod diha sa imong pagtuo sa Dios. Nag-ingon diha sa Juan 8 versikulo 31, busa niingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayud kamo nga akong mga tinun-an. Kung sa ingon ni Lord igsoon sa mga nanuo kaniya, ingon siya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayud kamo nga akong mga tinun-an. Mahimo kitang tinuod nga anak sa Dios igsoon kung kita mutuman sa mga pagtulunan sa Dios, sa mga nahisulat niining Biblia. Kung mutuman kita niya na igsuon, kung mubuhat kita sa mga butang na uyon sa kabubuton sa Dios, nga dili sukwahi diya sa Dios, mahimo gayud kita nga iyang tinuod nga mga tinun-an. Ug mahimo kita nga mga anak sa Dios. Sa Juan 8 versikulo 32, nag-ingon, mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Mao na igsuon kung mutuon kita, kung mubasa kita sa pulong sa Dios ug ato gayud kining ikinabuhi ug atong sundon ang mga pagtulunan nga nahisulat ni anang pulong sa Dios, mao kanay maghatag kanato og kagawasan. Kung unsa ang mga gapos sa imong kinabuhi karon, kung unsa ang mga nagkontrol sa imong kinabuhi karon, kung unsa man ang mga hunahuna nga maoy nagkapahilayo kanimo diha sa Ginoo, igsoon kung imong tumanon og sundon ang pagtulunan sa Dios, mahimo kang gawasnon. Mausab ang imong kinabuhi ug mugawas ikaw ni ana nga mga pagkontrol sa imong kaugalingon. Kung unsa ang mapagdaot sa demonyo sa imong kaugalingon, kung gidistract ka sa demonyo karon, kung gipuggan o gibutan ang imong kaugalingon sa demonyo karon, mahimo kang gawasnon igsuon. Kung tumanon og sundon nimo ang mga pulong sa Dios, kung tumanon nimo ang pagtulunan sa Dios nga nahisulat nini nga Biblia, mausab gayud ang imong kaugalingon ug mahimo kang gawasnon ug sa kanunay moalagad ug magpasidungog nakadiha sa Ginoo ug sa kanunay makapahimuot na kita diha sa Dios. Amen. God bless sa tanan.